So what's up mga par, ug may buntag kanatutanan sa atong channel. So karon mga par, padung ta trabaho. Kayo na punta mga par. So sa to ang mga viewer diya padung sa mo trabaho, ang ping mo kanunay mga par sa inyong trabaho. Indot kayo atong pumuntagon ron mga par kay walay uwan, wala sa init. Kaya ang bagyong Perse yung mga par, gawa naman sa Pilipinas, nahanap po nagsamo karon sa katutong ko. May hinaot ang mga par nga wala ay laing bagyo nga musunod para dili sa gabal sa atong trabaho matag adlaw mga par nga asol kanin amar sige buwan kada adlaw nga kadong ta sa atong trabaho pandesal dari mga par palita o palit 20 ano so 20 na ko kada kon mga par pandesal 20 Lawan yung lami dagko yang pandesal nga ito napalit mo par. Lami siya ng ipares o kuwan ka ng kapi. Yung nakita mo na eskinahari ang mapag mo ng moonlight yung mapag. So perfect kayo na sa mga kabit-kabit ba o kanang puya ka. Perfect kayo na diha mapag. Pero kanang kriya ng lugar diha mapag. Bawal na sa mga minus. So karon mga par kinaabot naman diri ng mag-init og tubig kay para mga pita kay para to ipare sa atong napalit ganiha nga pandesal. So karon mga par kay init naman ato tubig atong giinit so ato nang butangan og kanang init tubig atong kape nga atong giandam mga par. Namiigid mga par. Ato ni ipare sa atong napalit nga pandesal ganiha. Ya mga par. Nani say kuan kanang sagol nga kamunggay mga par mo ni akong ganahan kayo niya kay nasa sagol nga kamunggay ba. Sabi kay sagol sa anong ipare sa kuan ba? Kape. Kung makakaon ko ani mga par nga unom ka buok bito. Dili na ko mistil pa nga mamahaw pa og nang ang og rice. Mabusog naman ko ani. Crispy siya mga par, mura siya ako ng lechon. Crispy kaayo. Hindi ko mahaw ng rice ani mga par, mabusog naman ko ani. Awa.
na may nagway. Ay kamunggay oh. Kamunggay mga kanang gipino-pino. Ang barato ra po niya mga pati. Tag 2 pesos lang buok ani. Ay, mamaw ta? Pwede kay Jut eh. Nas Panyong. Si Panyong. Ay wala man. Mamaw ta ba? Lasunat ni Mapar. Lasa lang ni. Oh. Wala na maparurot na. Ug diri na lang ko to batong video mapar ug daghan salamat sa inyong pagsuporta. Kung sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload ng mga video reaction.